Dunay nangutana kung unsa kunoy kahulugan sa iyang damgo. Ato lang siyang taguon sa pangalan nga TS. Matod pa niya nga unsay buot pasabot ug magdamgo og kay daghang iring. Matod pa diri sa libro ni Professor Swami nga kung magdamgo ka og iring kini nagkahulugan. Kung matulog ug buotan ang iring, kini nagkahulugan nga maayong higayon sa pagpanguyab kay sugton siya sa iyang gipanguyaban. Pasabot ani kung lalaki ang nagdamgo og iring. Kung makadungog sa miyaw sa iring, maputos ka sa mga libak. Kung karwason ka sa iring, nagkahulugan nga makakita